Ay, ang Unsa na siya? Dahil lang matang sir. Tapos patulak ko sa inyo. Grabe din na siya makatubang dito. Nagani nga yung customer na kapag. that is Manu. Ay, wala itiin sa manok, kalain. Ay, dra. Ako, ma'am, 1/4 lang ako, ma'am. Patara daw, ma'am. 1/4 naman eh. Sobra, 260 grams. 250 ang 1/4. Okay, surprise. Roasting Karen, palabas ang other one. 215 grams. Ako lang isa. Sumuka eh. Wala ba, na ba yung barrilison man ang 235. ama na sumay? Ay barrilison. So, nahurot na. Orot na. Pila ba kilo anong kuan mo? Ana pa ba? Ano yung 100 ang kilo? Niya kadto lang gamay lang pud na ano. Unsa ni nga isda, ma'am? Muro-muro. Dugon man siya, dili man imong dugon, no? Ito, sir? Dugon mo ba yung dili? Dili dugon. Tayo ako isa siguro eh. Pila ba rin? Pila ang kilo ani muro 185. Tanong ko isa daw, ma'am, kung pila na isa, ma'am. Nga, budget lang, mati korta. Ano, isa lang, ma'am. 180. Kasi 180. Ah, yan lang. Magkani po isa. Ay, sa cashier ang bayad. Hanap ko itong sugod ko dali. Dali pong bayad. Biday. Palas ako sa entrance pay. Ay, salamat. Ay, Deliver diri. sunod ko sa mga tiyan. Paano sa kung naibay pa-break ka?
Ay, excuse up daw. Sama ng paprika. Spanish paprika. Ay, lagyan yung Spanish paprika ay. Natakwa. Natakwa. Ay, tara. Ay, magic sarap dali. Dapat eh. Kenapa tuh beli anak beli sebelah biasa banget udah. Dili, kuha na siya isa-isa lang. Ay, sorry. Yata nakalimot ko sa ito eh. Ngayon lang ako. Ilang kilos sa lemon, ma'am? 22. Gani, utan. Peace. By piece ba? Dili kayong ane. Malibog man po ang customer. Wala nga, ito. Good mindset mo. Kasi manihatan din yung katulog sa upuan. Sige, itong kulang gani. Ah, hindi 15. Sige, kulang gani. Magic sarap ba to? Isa lang cashier mo? Isa lang. Sa'yo pa ba? Sa'yo, kulang yan. Hindi ito, ani. Ay, magic sarap. Ay, pwede ba isa ka magic sarap? Pwede. Ma'am, dili pa ni pwede minudo ang magic sarap, ma'am? Ha, ha? Pwede, ay. Papresyon pa ni, o diretsyon na? Diretsyon.
oyster si ate. Napapapa. Ano siya gamay ko? Standard is. Amo ya ko tag-GC pa mo. Namay. Oh. Kasi kulang gani. Bay. Pang Louis anak pulis belay. Requesting Harleen, palago sa counter 12. Harleen. Kanal oh. Atras. Atras santa. Yatag na dyan. Oo, din nga. Tagap. Natagap tay. Nahulog mo. Grabe, timbang biya ni Louis ah. Ramay na ako ah. Emo ni no? Isa ka na kayo. Bakanta ka. Bakas na yung maglisod. Wala man yung ano na Wala. Ambot. Nakabalo naman sila presyon. Aman gitimbang. sige. Hindi ako Tugay ka siya dito sa Pikas. Gamay rin ako ah. Tolor na kabok. Mali ang itlog, di ako nakalimutan. Wala na itlog, sir? Wala na itlog, sige. 133. Tapos, sila. Kaya ka na lang, ma'am. Okay, ito? Ay, nakabot di akong one. Nakoy 3 na lang.
Salamat. But you don't understand. Sorry, I can't be perfect. It's just too late. We can go back. Sorry, I can't be perfect. Nothing's gonna make it not again. You don't tell me like I can't believe it. Just talk to you. You don't understand. Cause I don't feel it all. Sorry, I can't be perfect.